Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Noy! Oh! Kamu rin na! Uy! Uy, Andoy, ikaw na! Ikaw sa na, Toto. Ay, ako ni Noy! Ako ni! Uy, Uy! Ang ripis! Niya sa pa gining ripis! Ay, agay. Ay, Lola! Ay. Dali! Dol! Oy! Adoy! Uy, Adoy! Adoy, ano na? Asap ka? oy, hey, ang barangan. Ni Asab. Hay, mas ni Kay, Noy! Nakabantay mo mong ni Kay? uy, sinikay tuod. Ala, Hay, mas ni Kay! Ha? Hay, ni Kay! Ni Kay! Ni Kay! Ni Kay! Ni Kay! Uy! Hayin man ka! Nayabang ka, Toto! Ngano mo na magkatulong? Nahilak na gikot ka. Ngano nahilak ka ng itang ni Kay? Uy, ngano ka? La, importante kaysa akong kinabuhis ni Kayla. Kaya ako ko siyang leading lady. Ako, leading man. Leading man ko. Ha? Dili ko may mong leading man. Kung mo akong leading nga Paris, Lola. Ha? Lais kay mo na kong leading lady. Kung yun no, tagikag na ako. Ba't Lola pag itikagay? Pagyaw ka, ngano di ko pwede? Di alam mo ha? Nikay! Hoy, Tata! Ni Kay! Uy, ayaw kong Ni Kay! biya. Ay, daw sa biyabiyaan lang ko nimo. Ni ataw tas laing dapit. Nayadoy. Naibaw ba kag unsa ni Dapita? Ay, kunay ba pail mo, naani pa ulit ako eh. Oh, Pero, mura man og ni atas layo kay dapit. unsa man kaning Dapita nga gidadaan sa alimpos nato. Ay, kasakit gaday. Sakita. Sakit gyapon imong tail. Sakit gi kay noy. Tabangi ko dibi. Ay. Uy, ako'y patabangon nimo nga at tiguang naman ko. Lagsik pa man kasakutan oy. Makadaog pa man kanako. Ay. Uy, magpakogos ka. Ay, dili, oy. Magpaagak lang ko nimo. Di ako sa kalibo. Di mo na agak ka lang ko. Sige na, noy. Kinita, makapalit na kong lapad inis ilang bising. Dali. dali. Sige, Noy. Gulit sa Dali. mga bagay. Dali. Ay. Nikay! Nikay! Hain mo ka, mahal ko! Nikay! Mahal si imong kagaral. May nakatunan pa kang mahal-mahal. Kasabutan ng imong mahal. Pas ka mo lang ka, Lola. Ang sakit mong kagong-kagong. Mamaulit na kita. Mamaulit na ta. Pangitaon no na natos ni kay Lola. Dili, ang atong pangitaon, ang daan paingos ato. Di lagi may mo. Pangitaon ako ni kay. Unsa man ka? Magbuot mo ni siya ako eh. Pero unsa ba taong ka, oy? Pulos na malanik ka nang naas imong babak. O kung ganaan ka mo pa uli. Una lang pa uli dito sa tukaw. Kasa man lagi ko mo age. Ha, nga lapad man kay ning bungtod nga naupaw. Uy, murag Oy, Ricky. Murag Ricky. napagan si Ricky bangis gasin. Lugsong dito na Vita, Lola. Masin na rin ubos paingon dito sa ato. Diya ka na, lugsong Pero diya. karon palagi in taong ko makatunob ining dapita, oy. Unsa gyud ning lugar ah? Ako sa Lola, pareha ta. Karon pa sa ko makatunog pa ni Dapita. Pero pangitaon na tos ni Kay. Una to pangitaon na tong agiangan. Agiangan na nun. Agianan paingon sa ato. Ay, sige. Ato, kana. Dia agi Lola. Ato ta nang kanang hawan sa ubos. Kay Hawan ba may kita? kagahuyan sa unahan no. Oh, Ato ta dali. diya, ara ta diya. Uy, ala. Hala. Mauna gyud na ang kakahuyan nga atong gigikanan tuto. Dali ko Ni Kay! Ni Kay! Hain man ka ni Kay! To, hain ka! Kay Andoy! Lulaike! Hain mo! Tinuod ka nga ako nakita nga. Kisuyuping tanan sa limpos. Pero, hain man ka sila. Ang anong nikaw man.
Sa pinron, manamanog, nananitsit na ako. To! To, ikaw ba ka nananitsit na ako? Mahimo ba to? Ayoko binuangi! Ikaw ba ka nananitsit na ako? Samento, mo naman nangayog tabang na ako ang tingog. Pero hain man ka siya ron. Oh, may ari ang tingog. Hain ka! Kinsa ka? Oh, gisakitan ka? Imo kong gitumbal! Oh, unsa? Gitumbanti ka? Aray! Ayokong tubi! Ha? Oh, gitumbanti ka? Aray! Iatas ang imong piil! Atas! Oo. Muatras ko. Ay! Salamat! Abi na kong mamatay na gyud ko! Hain man ka. Nganong dili ba di ka makita? Iarak ko sa tungod sa imong piil, oy! Oh, dili. Duwende. Oh, ah! Ah! Ay! Nananagatan ka na ko! Kamusta ko man ka! Namakitay man ko! Oh. Gusto tuod. Nganong mahadlok man kung agamay man day kaayo ka. Mura naman kag usa ka dangaw na ako. Mauna! Nganong ikaw may pahadlok! Pero, tinuod ka? Unsay pataon ni mo na ko taod sa kahoy? Tinuod ko, oy! Ha? Time paon sa maning dapita nga nung doon na may duwende din eh. Amo ning balwarte! Og salamat nga ni Aka! Nakatabang kaya mo! Unsa? Ako makatabang ninyo? Oo! Tangod kay higanti ka! Unsa? Ako? Higanti ko? Oo! Og salamat nga miabot ka na! Ikaw ang gitagna nga nanahimo namong manluluwas! Ha? Unsa gunang imong gipanulti? Unsay manluluwas? Dugay naming nag-antos sa kabangis sa among hari o gitagna sa tiguang nga maalangon nga usa ka babae ang muabot ni ining dapita og siya ang among manluluwas. Dili ba kusdar nagod nga makaluwas ninyo? Wa magugoy gahong? May gahong ka! Mao ka na ang gitagna! Unsa? May gahong ko? Oo! Kamhanan ka! Pusa! Kinahanglan muuban ka na ko Asa mo ko ni mo dadon? sa among tribo! Ha? Doon na kay tribo? Oo! Doon na may tribo! Pusa! Sunod na ko! Ups! Ayaw na! Say problema! Ha? May mga kauban ko. Tulaon na sila pagitaon. Unya pagkahuman, mauban ako nimo sa inyong tribo. Sige! Asa man na to sila pangitaon! Ambot, wa ko mahibaw. Maayo tingali nga maglaila o na ta. Ako! Si ako! Oh, ikaw, unsa may imungan? Ako si Nikay. Ako! Si ako! Lagi. Nangutana ako sa imungan. Ako! Si ako! Ha? Unsa imungan? Ako! Oh, uy. Ulo, karon pa mo ko makasugot ano nga na? Sure ka nga mo ni mong pangan? Mauna ang akong ngalan! Ako! Si ako! Sige. Mauman ka ang imong pangan. Sige. Ako, pangitaon na nato ako mga kauban na. Nagsunod ko nila! May suggestion ko. Unsa man na! Isod na lang ti ka sa kong bulsa. Unsa! Ayaw nagkalain. Para baron sad nga madali ta sa tong lakaw. Kinahanglang alsahon ti ka. Mahimong gunitan ti ka sa imong kamot aron madali ta. Sige! Kung dili ka kapuyon! Sige, manglakaw na ta. Arita sa norte! Nikay! Pakita taon ako, day! Tuta! Totoo nung una to! Huwat ako to! Agay! Hey! Uy! Utila ni mo ay huna-una sa taon ng akong tuhod ay! Nagunahon na mo ni mong tuhod lula, pero nagunahon na sa kong Nikay. Kung saan lang doon ni utang may tabo niya? Awa na tayo mahimo kung doon ay daw tang may tabo niya! Ay, sino may mo lula, oy? Kinala makitaan yun ako sa Nikay. Mag-uol ko lula.
Wa ang gana na kuskaon kung mawa si Nikay nako. Oo, bitaw. Wa kay gana nga mukaon kay nakahurot raman kag tulo ka platong kanan. Mau gani nga wa maupat kay wa ko'y gana kay nawa akong gana kay sige anong kugaway nimo. Nikay! Migay! O tsaka oy, huwat ako tata! O gutom na baya kaayaw! Oo, nung una tanay, Andoy. Mingul-ngul man ako sa madoy. Ay, murag makabunos yung kagdako ini dahil mo. Okay, misakit akong tuhod sa pagsigig agak ni mo. Ay, kawala ka, Noy. Oo, Uy, Unsa man ang imo nakita, ha? lingi sa imong luyo, Noy. Hala! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!